Uyab nga hilabihan katihik, apan hilabihan sa kagalante, ngadto sa iya mahigala. May adlaw ka natong tanan, ako inyuhang Kuya A. Kumusta ito ang kahimtang? Kinaot nga naakta kanunay sa kabaskog kahimsog sa ato ang panglawas. Ato pag-asawaan ang mga sugilanon nga gipaamit usab sa ato mga higala online. Sama na lang sa sugilanon nga gipaambit ni Portia de Luna sa dakbayan sa Karkar. May tungod ni sa iyang uyab nga ilabihan man kakuripot kaniya apan pertisad ka galanting nga sa mga barkada. Ug mao ni ang istorya ni Portia. Dear Kuya A, ako si Portia de Luna, 28 anyos, taga Perilous, Karkar City. Kung buto na unaon, kumon kaay ni nga istorya ug daghan sab makarelate. Kabahin gini sa ako ang karelasyon nga hilabihan gyud katihik. Sa sinugdanan, nakaingo ko nga okay ra ni kay basin og gusto lang siya makatigom. Kada manuroy man gud mi, dili man tuod ko magutman kay pakanon man ko niya dito rasad sa kilid-kilid nga karinderya. Gusto ko mo-order unta og mga lamian nga pagkaon ba, kanang karne. Apan modayon man siya ingon nga di maayo sa panglawas ang karne. Uy, Han! Uy, kalami sa ilang humba. Lata na ba kayo? Kana ako, Han. Sa lang, bi. Humbag yun imo ha? Ayaw anahan na, uy. Kuha na, maka-high blood na. Ay, sige na, kay tag 55 raman daw ang hiwa. Sige na, Han. Uy, pastilan, masamot maka-high blood anahan. Kuha na lang, uy. Pamili dahil na adobong kuha na, tangkong. Napay utan bisaya o munggos. Narahan kay kinahang lang healthy living ta. Ikaw ay lami sa danahan. Kumba ako. Wala lagi lami, pero healthy man sa tahan. Sige, pag kuha na niya, pili na niya anang kuha utanon. Ay, panagsar bitaw, Han. Ay kahiguhan, kay wala budget. Kanilang utang bisaya ang ako Pagkaman og pagkaon Kuya A, gusto kong mainom og pabugnaw ba? Kanang Coke. Han, kanang pwede kuan. Order og Coke, pantulak pa. Ayaw anahan, uy, kay makadiabetes na. Ay, sus, panagsar bitaw. Sige na. Ang panagsahan, timingan ganitan na, simba ko lang. Lami kaayo ang Coke, bugnaw kaayo na silang ref. Lami lagi, pero di lagi na maayon. Ay, sige na, Makayuti ay Han. na. Ay, dili lagi, Han. Ay, ha, naay kuan ay, naay tubig da spitzel o, nas lamisa, limited na. Na ikaw lay inom, anahan. Ay, sus, may rabasag, di ka anahan. Anad ta, anak. Sige na, Han. Isa lang. Sige na. Di lagi. Pila man. Akalami, ganing buwagan eh. Ilid. So pugos lang yung kong inom kanang tubig sa pitsil nga dalit butang niya sa ilang lamisa. Apan Kuya A, akong nadiskubre tungod kay kung unsa siya katihik nako, inana usab siya kagalanting ngadto siya mga barkada. Opposite kay ba? Panahon nga mag-inom sila, siya gyud ang mopalit. Case by case nga RH ug siya usab ang mugasto alang sa ilang pulutan. Han, grabe hapon ni mo gasto eh. Usag yun kakahon nga beer? Palit pa kag sumsuman? Unyag, kita'y mag-date? Kanon ra ko ni mo sa kilid-kilid. Ay, han, lahi man na. Kita, lahi man ni sila. Kay kita na anan na maguta. Unsa may kalahian, Han? Kani sila godhan. Mauwaw ta ba kay kung ako moadto po sa ila, sky is the limit. Oh, so kinsa may imong gimahal og kasi imong gimahal sila og ako. Ayaw ikuparahan. Kay kani kwarta akong ipalit ako ni. Wa kay na kuan ani, naamot. Oh, mao lagi. Unya og ako'y mangayo, paimnon ra man ko nimo kanang kuan ice water. Mangayo kog soft drinks, di ko nimo tagaan. Kaya Di sa- nag-save ka, nya karon imong barkada. Imong tagaag kahon-kahon nga kuan. Red Horse, pulutan pa nga kuan. Balos-balos sa mga gunahan. Kay sila,
Mo po na ilahan ko agud ako kumato ko sa ila. Sus Ana, pastilan issue din han. ana, o, maunahan na hala. Dito kasi mong barkada. Han. Hapit ako mapuno. Unsa man, angayan ka na ko ni siya buwagan, unsay angayan akong himuon nga magbag-o ni siya. Kung ako siya buwagan, manugnan ko sa kataas na sa katuigan nga among relasyon. Unsay akong himuon, palihog tambagi ko. Kanimo matinud-anon, Portia. Daghang kay salamat Portia sa imuhang paambit nga sugilanon dinhi sa ato ang tulamanon, dear Kuya A. Diretsohon ta ka. Taas nga katuigan nga imuhang gigugol ni tawhana pagkasayang. Sayang kaayo nga wa nimo siya buwagi. Sa sinugdanan pa lang imuhang namatikdan ang iyahang dautan nga mga taras, imo na siyang gidispatsar. Inani god. Kung ako lang ha, kung pagkaon dili angayan nga itipid ang imuhang hinigugma, ang imuhang pamilya, basta doon na kay ikasarang, halapakan ana kay pagkaon man na. Portia, karon pa lang buwagi na mintras wala pa mo, nagapos kami niyoon. Kay kung maggapos na mo kami niyoon, forever, hangtod sa hangtod na gyud ka, nga magantos sa iyahang kinaiya. Dili lang ikaw, kundi ang inyong mga anak. Imagine na, kung imong mga anak inanaon, tipiron sa pagkaon. Unsay imong mahimo? Unya kung imong buyagon, di lang ka insultuhon niya, basig madapatan pa kaniya. Inani nga taras, I doubt kung mabag-o pa ni siya Portia. So mintras wa pa ka mahinayak, puwagi, biyain na. Anyway, daghan pa kang mahibalag nga mga binuhat diya nga deserve sa imuhang gugma ug panahon. Okay Portia, daghang kay salamat no sa imuhang tampo o siguro ato paminawon ang kanang pipila ka mga opinion sa ato mahigala. Sige. Ang question is like ang katong galante kisa sa iyang mga friends but di siya like halos mo gasto sa iyang uyab. And buwagan ba niya pero sayangan siya sa years. Ako personally kung pwede pa siya ma-settle, i-settle ninyo. Pero, if makita gyud ninyo nga ka, nabitaw, nag-give chance nga, if kamoy magkuyog kay halos tipiron ka, di man na siya sakto pod. Pautan siya, nganong ingon ana, nganong makagasto siya sa iyang mga friends, ingon ana, nganong sa ako adili. Nganong sa imong friends willing ka like mugastos og nilibon sa nadihay. Ako imura kong mantinira og pungko-pungko, asa mo siya ana. Ako mingon ko if di na gyud siya ma-settle buwagid, like mo nagingon nila nga kanang nganong mag-agwanta mo kingon ana if napay lain nga willing mo hatag nimo sa kalibutan, di ba? Ana ra. Pananglitan no, bungga kay siya mo gasto sa uban nya diri sa kuha. Dili ako lang sabton sad siguro na ako siya og pangutanon nganong ingon ana siya kabungga sa ubang tao kaysa iyahang hinigugma. Tubig spitzel. Gripo. Adi ipsan ng pwede oy. Ilaha tamis imo hapakuan tabang. Di pwede, dapat pantay lang. Buwagan oy kung magkalisod. Itaglain. Di ba? Para nako no, kung mahal ang gyud nimo siya, dawaton man nimo siya. Dawaton gyud nimo siya bisan unsa pa iyang batasan. Bisan pag itan-aw nimo nga murag daog-daog kaniya kay usahay pasud-anon na kag asin unya ang imong iyang barkada beef loaf or corn beef. Ako yung mao naghapon nimo kung padayon na po na niya buhay may pagbuwagan oy. Buwag na gamo. Okay, Portia, thank you so much sa imong pagpaambit sa imong sugilanon dinhi sa atong tulumanon, dear Kuya A. Ubos ato ang tulumanon, Dear Mr. Memory. Alang sa gusto mo pambit sa inyong mga sugilanon, palihog lang kong email ni Ana sa ato ang email address alan75domingo@gmail.com. Alang sa ato ang ma-feature sa ato ang YouTube channel o diri sa ako ang Facebook page at dunay gamay nga pahalipay through GCash. Hangtod sa sunod, higayon pohon, ako si Kuya A. Maing adlaw kanatong tanan.